Halos magduha ka libo ang hatagan og pantawid pasada card sa Department of Transportation and Communication o Department of Energy dinhi sa Caraga Region. Kinagihatag nga ayuda sa gobyerno ngadto na sa mga lehitimong pampasahero ang jeepney aron mapun-an ang ilang kita tungod sa dili mapugan nga pagtaas sa presyo sa gasolina. Dunay sulod ang card nga 1,050 nga mamahimong gamiton sa pagpalit og gasolina o diesel sa mga accredited gasoline stations. Sila manong Joel Tero o Edgardo Madelo, pipila lamang sa mga jeepney operators nga nakadawat sa mong ayuda sa gobyerno. Salamat na punta nga naigamay nga suporta sa atong presidente nga gihatag sa ato ang mga driver kontra sa wala gyud. Sa akong kabahin murag dili nang dako pero naya makatabang gyapon kay kinsa may mahatag ini kantidad nga wala may sa pagkakaroon lisod gyud krisis biya. Mamahimong ginagmay-gagmay lamang ang pagkonsumo sa pagpalit sa gasolina gamit ang card. Padayang gitun-an sa DOTC o DOE ang maayong paagi aron mahatag gayud ngadto na sa mga driver sa pampaserong jeep nga mo'y labing apektado sa krisis ang benepisyo sa pantawid pasada card.